Ahak, bel mo koy. Koy, klaro. Susdaan biyo ko. Giingnan ako siya nga. Ayaw kumpiyansa. Nag-istorya pa may duha. Ang resulta. Ini bawas din ang duha na mo kamigo. Sila gina ito nga. Nagbatog-batog sa sibaan nga. Amo agi pamintikan. Nangayamin. Tinga pa may kusam nga mananapa. Na upaw. Na say pangag. Maudi ay. Kasi taguro di ang pangag. Unya ang upaw si Ernesto Smoka. Sabay, mo ni si Bay Alimokoy. Di nagi kumusali ganan niya. Kay siya danghag kayo. Dili uta mahitabo nga mabaslan mi, nga matirahan mi. Asa balang pati dako kung wa niya gibili ang tirador. Mo na karon, akong atuon siya. Di ko gusto nga magkuyog paminduha. Kay garabing danghaga niya, maangin ko. Basta magkuyog mi ug magkauban mi. Kuyog ug kauban maura na. Kay nganlan ako siyang atuon. Ako siyang istoryahan. Og sa English ba? Break time. Ay, mura magnanarbaho. Ay ka nang break na may dili na may magkuban ba? Baw na ako ang buhaton ron kay natagam ko. Kay nganlan nga magpuyo og maglakaw ko nga ako ra usa. Ko pananglitan, mangayam ko. Ako na lang sarili mi. Mao na ako magabuhaton. Atuon ko to siya. Karon mubuwag lagi ko nito tungtungsok. Wa nay lami kung kaming duha magkuyog. Lisod kayo abuton ang patignaong ugwapuhon. Karon di nami anang panudan pangitag mga sudanon ang sa kalasangan. Siya, bahala na siya og madto siya sa lasang. Basta ako, ari na pukus ka tubigan. Di na kung gusto mag-uban min duha. Kay kung kaming duha gani mo magkuyog, wa laing abutan og sangkuan ang kadangan ra gyud. Kay katungtunghan na, wa gi swerte siyang panagway. Pulos gid balas. Ha? Daan pas magkatawo niya sa pagkagamay pa lang niyang bata. Gihanukan na siya sa malas. Dili gini katilaw og hawak siya maginikanan tungod sa kamaos now. Akong iangin akong pagkagwapo nito niya. Never mind. Ari lang ko mangita og sudanon dre. May pe manikop na lang ko. Ha? Kaysa adto ko magkuy-kuyo katong tuhana nga giisip na kung suod nga higala apan talikdan nagibunta sa umabot nga panahon. Ha? Bahala na rin siya. May pe magngita og sudan dre. Hoy, Beli! Sabi na, baili-baili. Di na to magigsayaw ni mong baili-baili pa karon. Ay pagsampitan akong balaanon ng pangan. Kaya nasuko na ko ni mo. Og nasuko ka, mas labaw na ko. Kaya sa imong gibuhat. Ingon po ka nga, hindi na kano ka bawas ang duha. Unsa di ka bawas, ha? Unsay resulta? Sa imong kadanghag, ay kung mahaye. Kaya ikaw may pinakadanghag ani kalibutana. Nga nung gibilin mong tirador, na imbis unta to di ka bawas. Maunay resulta. Og di ba kadangag suko-suko ba ka? Unya kisa may una na hadlok nga naaw mo ti mga naong nga tumutawanan mga amigo na to. Si Taguroy ug si Ernesto Sumuka. Hibaw ba ka? Ha? Nganon hadlok man ka itong mga naong nga hibaw naman kadaan nga diya ang kadlukan itong mga naong nga. Kay gapo-gapo mo to nimo usa kailam usan. Nandagan maka. Uni kadaot nimo. Karon atong gigukod ang resulta wa kita kapas. Mortipin lang katawaa. Kay ang nigukod ko no. Labaw pa nila kitsura. Ako pa yung gipaon. Oh, nanagan to sila kay ikaw may gikadlukan dili ako. Oh, di na ako magkikuyog ni Moy. Malas ikag panagwayway. Di na ko. Ari na lang ko diri manikop ani sapa. Makakuha ko uyabang, piyo, suso. Ha, kamong gayan dayon. Libre pa kisa mangayam ta. Naidangan na to duha ka amigo. Basta. Uya taon sa duha ka amigo. Naglalis na kita, nag-away na kita sila. Hoy. Kaya ko ni mo itanong sila. Lalis na sila. Tungod na to. Tungod na to. Ato sila binuangan. Nag-away na noon. Anong naglalis ba sila nga? Tungod na to. Tungod lagi nga ato sila binuangan. Katong binuangan na to, bawa ka kanon ba to? Kato atong gitirano. Oo. Itong bala sa Ukraine. Oo. Naigo ba sila? Luoy kayo kay naglalis na nila. Ang ayo ani. Ngay tapos ilon la. Ato doon. Para nga di sila masuko na to. Para di magdumot ba? Kay luoy daw kayo nga. Sus, magbuglo na na. Hinanglan yun sila. Mga itak sa ilo. Tala gani, ato na to. Dali. Ay pag yun na nag-istorya, kung mauna mo mga plano, mas labaw na ko. Wa ko kalahin mo. Ay tungod si mo pagkadangag. Ay kung pugsa nga imuha kung ipasudo ba ni mong itsura ha. Kay pati gibalasan nimo tingali glumsa daw niya ka. Kaya ka. Kay ako, mangita ko akong kagalingong panudaan, dili ko makagad nimo. Hilasan ang dagway nimo. Tet! Bungo sokong nimo niya. Bahala ka diay. Natay ninyo. Tungod at duha. Nagkaaway mi ang pinakasuod kong amigo nga si Alimukoy. Sabay, Mr. Guro. Bay.
Sailuwa lang bitaw na to bay nga. Bay. Naka Sailuwa ang taon ni bay. pabuto mi mo bay. Pabuto. Oh. Tungod niya duha. Ang akong suod niya amigo nga si Alimokoy. Karon pa bago ni uli. Niyan. Ikaw, bay. Sailuwa lang bay. No, bay. Wala resulta. Wala na mamasakit ano. Wala resulta ninyo. Dang rese.